Dum da dum da dum dum da dum da dum da dum da dum dum da dum da dum da dum da dum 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 da dum. Hello guys! Welcome sa ako ang channel sa Kabantaw. Yun, thank you so much for showing your support sa ako sa pag-subscribe, sa pag-view sa ako ang mga videos, even though dili nyo kinahuman. Ito, joke lang. Thank you sa paglantaw, sa pag-support. Then sa mga nag-message sa ako nga ga-encourage na magpadayon lang. So, thank you so much. So, making videos is ganahan jud kay nako. So, sa una pa na. Permi ko gahuna-una ka nang magbuhat og video. And then, here it comes ang vlog. So, video vlogging. So, today, kung makita ninyo sa title sa kuan, ato ang episode karon is kanang giveaways. So, bisag kuan, gamay pa kayo atong kuan, subscriber, gamay pa kayo ta. In any ways, makahatag taog ka ng kuan, pahalipay sa mga kuan, tao nga ga-support sa ato. Yan. So, bali, ang maghatag ko giveaways is kanang kuan. Pag ang subscriber is moabot na og kanang hundreds. Like for example, maghatag ko og kanang giveaway. Pag mo first nga giveaway is kanang pag maabot na to ang kanang 100 subscriber. Dayon second giveaway pag ma-hit na to ang second 200 subscriber. Then 300, 400, 500, so on and so forth. Ayan. So, makita ninyo ganyan sa atong intro, katong mga boxes nga green. Ayan. So, excited na makabalo kung sa to. Yun, no? Every hundreds nga maabot na to nga subscriber, mag-giveaway ta. Isa ka box. Ayan. So, kabalo naman siguro mo sa isulod ani. Na may idea. So, ato na ng taon. Sige. So, nakoy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. So, murag ang upat ani same lang siguro or hindi. Wala ka kung asa dapitan. So, i-open na to siya, no? Personalize kayo niya na po pagkuhan. So, mo niya itong giveaway in every hundreds nga ma-achieve na to nga subscriber. So, for now, napata sa 22. Hopefully, kanang kuan, maabot na to ang 100 this month. 100 subscriber this month. Kaya ba? Kaya? Yun. Okay. Open na to ang isa lang. Yan. Sumal kay na siya. Grabe. Tila ka. Ayan. Sumana siya itong giveaways. Tapos line-line siya. Mga to itong mga kuan, no? Giveaways. Ayan. So, ani. For example, ani. Ayan. So, mahal kini siya in fairness. So in every hundreds ng subscriber nato, kana maghatag na giveaways, and then kung gusto ninyo makita ang sa description nin ani, nataw lang sa ako ang Instagram nga kuan page sa Kabantaw gihapon. So na dito mga description. Dayon tanan sila size 7. So kung parehas tag wrist, size 7 mo ni kada ko. So, pwede siya sa babae, pwede sa lalaki. Unisex ni siya. So, mo ni no, 9 kabuk atong ihatag na giveaways in every 100 nga subscriber. So, hopefully, this month, ma-achieve na to ang 100 subscriber. Para madawat niya ang giveaways in every 100 nga ma-achieve na to, first nga mag-comment o hashtag Kabantaw sa YouTube o sa Instagram, siya ang makadawat sa kana giveaways. For example, niabot na ko 100 subscriber. Dayon, dapat sa recent video na ko sa YouTube, maka-comment ka og hashtag Kabantaw. And then sa Instagram,
is anything nga gusto niyo i-post sa Instagram, tapos dapat naka-hashtag kabantaw sa kana nga day nga kuan nag 100 subscriber ko. So monitored na nato siya guys ha. So para kuan makita gid kinsa gid ang kanang makadaog. Ayan. So sa makadaog, congratulations dayon. So mo lang tana, thank you for supporting me, and then thank you for kanang pag-encourage. So more videos pa nga atong buhaton, and then hopefully nga namoy matun-an o namod mo'y makuha sa mga videos nga akong pagkabuhaton o ma-enjoy mo. And then in any ways nga akong matabang sa inyo ha, let me know, just comment below, and then like, share, and subscribe sa akong channel Kabantaw. Don't forget to share. Thank you and peace.